Gibalikan ni Davao del Norte Governor Edwin Jubahib ang mga nag-file kaniya og kaso. Siya na pud karon ang may pasangat og kaso bato kanila. Kini may kalabutan sa isyu sa NORDECO. Ano ang report ni John D. Esteban? Adlang Lunes, may pasaka og kasong perjury si Davao del Norte Governor Edwin Jubahib. Kuyog ang iyang mga abogad sa pagpanguna ni Attorney Israelito Turion sa Tagum City Prosecutor's Office. Batok sa 15 ka individual nga nagpasaka kaniya og kaso kalabot sa isyu sa Northern Development Cooperative o NORDECO. Ang maong kaso ang rason nga nung gisuspende ug dugang 30 ka adlaw si Governor Jubahib gawa sa daan ng 60-day preventive suspension nga gipahamtang kaniya niadtong Abril. Usa sa mga gikasuhan sa gobernador mao si Dian Semic, ang Vice President sa Coalition Against Privatization of Electric Cooperatives o CAPEC, nga maoy nag-file og reklamo kang Governor Jubahib tungod sa pagsuporta daw sa opisyal sa rally batok NORDECO. Gigamit matod pa sa gobernador ang resources sa provincial government. Butang nga gipanghimakak sa gobernador. Sumala ni Attorney Turion nga ilahang nakita nga namakak ang complainants nga matod pa wala sila gipasaka nga susamang kaso human ilaha kining gi-file sa Office of the President batok sa gobernador. Apan, duna di ay susamang napasakang kaso sa Office of the Ombudsman. All complaints need verification and certification. Portion of the verification is a declaration on the part of the complainant that he has not filed any similar case with other offices. No? And he has to inform within 5 days from filing that there is a pending case. But SEMIC did not do that. And so, that is a violation of the law. Human ang tulo ka bulan nga suspensyon, nakabalik na si Governor Jubahib sa ihang katungdanan sukad niadtong July 8. Nakabalik ko, nagpasalamat po ko sa tanang prayers. Kani answered prayers ning naitabo nga nakabalik ko tungod kay nakita mo nato nga sa atong suspension dili man to ang preventive suspension nga ilahang gi pakanaog kanako. Masulti man gyud nato nga dili man ni corruption case. Ang ako ang pagka-suspended tungod man sa akong paglaban sa katawan sa Davao del Norte nga mahatagan og tubag ang dugay ng problema nga ginabati sa katawan tungod sa kuryente. Parayon matud pa ang pakigbisog sa gobernador aron maangkon ang saktong serbisyo sa kuryente alang sa mga taga Davao del Norte. Usa sa panghinaot sa gobernador nga mapulihan na ang ilahang electricity provider sa probinsya. Hanggat hindi makamit ng taong bayan ng Davao del Norte ang magandang serbisyo ng kuryente at murang bayaran sa kuryente na matagal na hinangad ng mga konsumante dito sa Davao del Norte, especially Distrito 1 hanggang Island Garden City of Samal, ay hindi po tayo hihinto. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao ug Kabahin ang NORDECO kalabot niini. Kauban si Mel Colmenares sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.